Niabot sa 48 million pesos ang natala nga danyos human sa sunog sa usa ka mall sa Buhangin, Davao City ni adtong Biyernes. Ang detalye sa report ni John D. Esteban. Mukabat sa 48 million pesos ang danyos sa nasunog nga bahin sa Gaisano Grand City Gate Mall sa Buhangin, Davao City ni adtong Biyernes, January 2. Wala pag gihapon masuta kung unsa ang hinungdan sa sunog apan sumala sa Davao City Fire District, nagsugod kini sa department store sa 3rd floor. Naug daw ang usa ka establishmento sa 2nd floor ug ang usa ka kan-anan sa ground floor. Gigamitan na og ladder truck aron maabot sa tubig ang ikatulong andana. Nagtinubagay na ang mga bumbero gikan sa mga naglahing fire station, lakip mga fire volunteers human misaka kini sa ikatulong alarma. Hinoon, way nasamdan sa insidente. Ganina manggod kahit sa sulod ba, nagpiring naman daan na nag-ipon na midaan sa sa maintenance, lugay na aksyonan kay Joseph ang uban. Karon kay ano siya sunog gamay ba gamay. Spark lang siya. Nag-inform na dito ko man wala na nag-inform na dugay na balikan good. Nagsunog ang upuan dito sa linen. Dili matud pa madali-dali og sulod sa mga bumbero ang apektadong bahin tungod sa kabaga sa aso. Hirap talagang i-penetrate kasi hindi nila nakikita, puro lang usok yung lumalabas. Then yun na, yung nahanap na nila yung sunog, na-confirm natin ma'am na nasa 3rd floor nga nag-start yung sunog sa department store. Hindi natin siya basta-bastang maakyat kasi hindi nga natin alam din kung yung kakayahan nung yung stability ba ng floor ma'am kasi yun nga pwede siya anytime talaga na bumagsak. Sa gipagulang pahayag sa mall management, luwas nga na-evacuate ang mga empleyado, customer ug occupants ato sa insidente. Apan sa karon, wala pa matino kung kanus amubalik ang operasyon sa mall. Tungod niini, nagpahibalo ang lokal nga panggamhanan nga gibalhin una ang one-stop shop alang sa renewal sa business permit nga nahimutang sulod sa mall ngadto sa Davao City Recreation Center alang sa Buhangin District sugod adlong Lunes, January 5. Kauban, si Bebot Kahes sa kamera, John D. Esteban, 1 Mindanao.